I love you, Tess. Frederick, Mani din, Otis. Love ka. May chance ka ako. di lang sa tanang uyab-uyab, Fred. Uy, may eskwela sa ta. Masa mo na ng uyab-uyab? Ibitaw na to, pasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha? Di ka na ko mahimong sugtun. Aw, kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin, sugtun ta ka. Bantay ha. Paaboto na ko na. Uy, bastid ka? Tadi man sa ingon nga basti, goodbye. Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab ni. Ako ba di mo ba ngita kaglain? May dagang gwapa din sa tong eskwelahan. Di ko ba Hmm? Si Tiso gid nga akong ganahan bay. Nya. Makapaabot ka nga. Unya na kaya sugdon, hindi kahuman na itong eskwela. Bahala na. Basta paduro na ako siya bay. Tess, kumusta naman ito akong ginganin mo? Ang unsa man, Ikaw ha? Yung tanon kay kada. Ingon ba ka ha? Nang kung mag-graduate na ta, imo na kong sugpon. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Nga, sugtan ako. huwag ito malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot mong ko iningigayo na. Frederick. Ayaan sa man. Uyab na ta? Sige na lang, uy. Pagtorong ba? O, lagi, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess. Haya! Nano may uyab? Di kaluyan ang taon, bay. Pagtisan akong antos ba yun? Imagine. Bitaw. Live ba yato ba? Awon sa man? Asa di ka eskwela college ba Kuan bay? Ako lang yung tanaon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mau ba? Ikaw, asan ba yung eskwela? Sa San Carlos City ko, eskwela ba? Sige bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama magpapa. Unsa pa? Dili ko mag-eskwela? Pasiluwa ko anak. Nga di ka mag-eskwela o college. So, bagod, hapi kita sa kwarta. Huwag na pa'y mga manghudi mo nga nag-eskwela. Pa, Standby na ko na ka sa ato, ha? Sige lang. Pasin ka ng sunod tuwig, ka-eskwela na ka. Sayang ako, dili ka maka-eskwela. mau lagi. Hindi ko tayo eskwela college, pero wala may kagastos sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ka. Ay, kalaay ba ng kinabuhi ay. Ikapoy ng pagsige standby sa mo. At ang mangita kong trabaho ini da. Usap ka mo sa trabaho. Wado kong Cebu pa. Kano ba, ibulan na ka sa ato. Ikapoy ng pagsige standby din sa ato pa eh. Mawag pa na lang kong Cebu. Mangita kong trabaho dito. Isam si abtan mo dito. Mga ilang kong tabang sa akong mga igagaw pa. Ya, makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga, nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo, no. Hala, sige. Atok si mo. Salamat pa. Final lagi imong desisyon. Otis, wapon lang kong Cebu kay maram diapon. Magsige kong pondo din sa ato. Nga, di man diapon ko mag-eskwela. Mangita lang kong trabaho dito sa Cebu. Sige. Nga pag-amping ba dito, kita? Otis, ikaw sabi niya pag-amping ha. Ay, wala pangitog lain mo. Di na may tapo, uy. Love ba yung kayo, di ka? Salamat, Tis ha. Huwag pabutang akong pagbalik. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, ang akom din ba po yung agaw ni Abot. Sabi ato, magaw kahit kalit mga ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gawi. Mao niya na lang kong Cebu kay mangitali kong trabaho. Amo ba? Ya, sa mga trabaho ay mo gusto. Abisan unsa lang daw. Manager, gusto ka? Saba niya manager ka karon. O magayta ka human sa eskwela. Joke ra gamay. Kawit. Agwan, nam ko kay ilaga. Kwan. Trabaho pabrika. Okay na. Sulta. O, sige. Okay ko, ana. Agi. Bangat ka nga kasulod trabaho. Salamat kay Gaw. Salamat din
taon nga nakasuod ko trabaho din sa Cebu. Magbinuutan lang di ko din aron makatabang ko nilang papag mama. Nya, musta mo trabaho gaw? Okay raman gaw, kaya raman. May nun gaw. Pag binutan taon ha, kay magdugay pa ka. Oo gaw. Ikaw, umuli trabaho. Saman, kuya ka na mo. Asa mo gaw? Laglaag, tagod. Aram kauyab ka ba? Sige kang trabaho, kung kayo ninyo. Na, di lang ko na gaw eh. Kaya di ko gusto nga makasako sa uyab. Hey, hani kayo uyab gaw? Na, gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? May asuan, di ka kuya ka mo. Di lang ko gaw, kamo lang. Gige, kami lang. Dali as panahon eh. Walang ginhibaw eh. Duhan ba ko katuig din sa Cebu? Ay, gusto. Manangin ko sa among labaw. Mapauli ko sa amo. Kigimingaw na kung nilang papag, mama. Ilabi na gid ni ETC. Gusto na mga bay, eh. Mora gyapon ba yoy? Pre-direct gyapon. Nakusabin ka ba, eh? Ha? Sa mo taga gwapo? Love you. Di puti ka nagmayo, bay. Sabi ay, ikaw yun oh. Ay, bay, istorya lang yata pag-usaba kay mato ko ilatisi. Giningaw kong tisi eh. Bay. Wala ka mahibaw ba hinitis, eh? Ha? Kinaunsan din sa tisi, bay? Ha? Nahunong man og eskwela, bay, kay namabdos. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinuod gid nga. Namabdos ka? Oo. Huwag nakasa ako sa tong relasyon. Abi gina ko, hapig ka na makahuman sa iyong pag-eskwela. Pero, lahi madig ako nabtan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kinsay amahan sa imong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat na ako. Usa? Ganun di man. Kay gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. Ug ang nakapait, kay gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Ug ikaw? Ambot. Pagkatawon ko na lang ng bata. Naway ilhong amahan. Tisi. Ay, betul ya pa. Ayun ang baso. Hindi na ko bay, lipo na mo ko bay. Gabra mo ko yung trabaho, ma. Ha? Wala di ka mo eskwela eh. Ay, nauno ko bay, kay... May kwarta mong... May kwarta. Ginikanan may kwarta mo nang... Pero ano, narbaho lang ako. Oo ba? Okay na ba? Okay na, di na ka mo inom. Uyog lang gyud ko ha. Aron ako kay istorya din eh. Oh, okay. Sige bay, wala problema. Ay, Oh. Saan ka? bay. Naluoy ko ni Tisi, bay. Bay. Luwas bitaw kay ko ng bihaan na eh. Naundang suila. Mabdos. Yun nga, ang laki. Wala magpakita kay di palayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, ano magtabang niya? Ako ang mga mahan sa iyong gisabak. Zah! Frederick, Bisan pa sa nitabo ni mo. Mahal gyapon ti ka, Tess. Mga andam ko mga mahan sa iyong gisabak. musugot ilang ang katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ilam kong baby ayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aon sa man. Mahal pa ko ni mo, di na. wa magudbawang akong gugman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. O kung mauna, dawat ako. Aron mataw ng imong anak nga may ilong amahan. Dili ka kang magmahan ni nakabot nimong hukom, Fred. Ngano magmahay man ko. Nga love takay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang kanya. Dati mo
Usahay, may madungog kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babae nga mabdos. Pero wala ko iksabayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot minitis ug malipayon mi sa among pagpuyo. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring o gabay sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard,